ug trabaho sa Banco de Oro Bacolod Plaza Branch. Nahunong tungod sa hulga nga adunay bomba sa ilang buhatan. Sigon ni Police Station 1 Chief Richard Pajarito, ang bank manager nga si Jose Ocampo nakadawat og ang Assistant Marketing Officer Alex Dular nakadawat og mga tawag lalaki og niingon nga adunay bomba sa ilang buhatan ug di magdugay mubuto kini. Dali-dayon silang nagpakitabang sa kapulisan ug miresponde usab dayon ang Bacolod City Police Office, mga miyembro sa Special Weapons and Tactics Team, bomb expert nga si Demi Montoya ug ang Philippine Coast Guard Bacolod. Human sa usa ka oras ug tunga ang mga otoridad mideklarar og negatibo ang lugar sa bomba. Butyag ni Pajarito nga prank call lang ang nanawag kanila og walay senyales nga adunay bomba ang lugar. Si Pajarito miingon nga nakig-coordinar na sila sa PLDT aron pangitaon ang lalaking nihimo sa hulga. Bisan pa man sa nahitabo, giawhag gihapon ni Pajarito ang mga establishmento ug ang publiko nga i-report gihapon kanila ang mga hulga sa ilang palibot ug mohawa dayon sa lugar kung mahitabo kini.